Good morning guys. Niyata karon diri sa kanang part o portion sa Konsolasyon no. Diri kan saga ni diri or kan saga ni na portion o Pitugo. Libo gunis boundary kay murag na kuan ni siya kanang Jacinth pa. Ang speaker side tugbungan. O side tugbungan nya diri siya tayod. Ya dayon diri Pitugo. Ya daya portion sa kan saga. So kung kasi pamilyar og Konsolasyon, muni siya dire karon. Hunas kayo na. Dako kayong hunas. So ang nahitabo busy kayong lugar area no. Nindot kayo ang dapit na to ay mga live mga babo. Okay. So na siya ang mga kuno kang gitawag na tog tabong ris ato no. Ang inabuhi pod wag isda. So di ay kari pampot dire so maghuwat panig mo taob buna sa nimo balik og lutaw. No, actually guys basta panahon January o nga December or October ngadto paingon sa mga March. Lutay di na siya basta buntag, no? Taas ang iyang hunas sa buntag. Mubawi na sad na siya pagka ngari na sa May, hapon na sad ang iyang hunas hangtod mga September. So guys, dara karon diri no ni siya ang usas mga talabahan no. Kada nagtalabahan mo tabok ta guys. So mo na siya ang Robins talabahan. No, naani siya sa Konsolasyon. Daghan kayo mga debris no, gikan ni siya sa bukid. Mo ni siya actually bikanang luyo sa SM kun nasuhito mo diri sa Konsolasyon sa una katunggan gina siya kay na may mga nipa. Di man ni motorok ang nipa kun dili sa away sa linite o walay parat ba way dagat ma-mix. So nadugay siging baha mo na ma-reclaim ang usa ka area ka sa una law man ni siya dire. Nya karon wanaw na punod sa mga kuan kining mga kawayan og sa laglom pa nga pagabisaya napunos gapnod no. Mga dibri gika sa bukid no kanina apil ng basura. So mo na siya murag nalayas na gid ang mga alimango na ni dire og ang katong mga tilapia, bangos no, pasayan ug uban pang mga buhi nga kuan ba may kinabuhi nga nagpuyo sa katunggan. Gamay na portion pero no mutaob ni siya lapawan pamgyapon ni siya pero lahi gid tong bisa maghunas na siya untay tubig nagpabilin aron ang isda pod magpabilin. So mara ka speakers portion na asa ray naninda dig talaba. No. Mao ni siya ang talaba ilalimpyuhan daan. No. Una nila i-display. At pila ning bagoong naman day? 20. Ya, pila ni 20, asin to 20. Oh, kanang Pwede ba? Mahong. 100 na mahong. Ang kining kuan, ang kining aninikad, gikan dito sa kuan sa Ulanggo Island. Nya kining kuan, di ni. Litin ni no. Ang buhol kining kani alimango taga Konsolasyon ra kini. Apelido. Kani may bulay talapa. Ha? Pila man sa ni alimango? 400. 400 no. Ang kining talaba pila kilo? 20. Muni swinde guys, dako na kay ni siya ng negosyo. Sa una pagkaila na mo na ni lambay ra. Lambay ra bitaw ni mahapon. Pero na dagko na kayo. Muni siya 100 ang kilo. Munindo to. Kani ang talaba. Risko para ba kayo guys oh? Dagko pa kay kunod. 20 kilo. Buhol ginagikan eh. Di na obra katunggan no po para gapon ay nana siguro pero lawom lang ilang tubig dito. Ato. Laod no, unya mo oh lagi kay di man sa buhi kay glapokon. Mamatay na kay makakaog lapok mo mamatay na. Dugay-dugay siguro kay naguwang nagugay na. Ila na katuig siguro nila culture pero magsugod na kag harvest sige na lang. Pili na kag lugar siguro kasa ko ano ba. Di sa ni mapikto hag bagyo no.
Ang kini mao gyapon nino dito niya ang uno na niya na dili. O kini siya ang unura. Sa tamahong ni. Mamo, tingay na siya. Ako kini no kini sila sa. Parera na siya. Oo, mulai. Ang keto dili mo to magamos ba amakuan ba to siya? Ah, oo, lagi na. Pero home gyapon ang tanan. Home lang gyapon ang last no, tamahong. Dito mo ilan. Wala lami biyagi kay ni Siskaon ang ato lang gid kanang idara na mga murag Ang ano itong mga arthritis. kaas kay ni bahaw eh. Sa una matay suyupo no na ako kanang ginamo si nana kanang eskwelahan niya na bahaw. Ibahog. Nindot kay dito. Oh, dito na lang ka nga to, day. Sukol pa ba? Ha? Sukol.